ka sa church, kabalo lang kang magpatudlo, kabalo lang kang mudawat, kabalo lang kang mudawat o pagpadlong, sutian na ka mutubo ka. Pero kung disciple ka, nga dali kang manluod, dali kang muhiwi ng apil nimo, dali ka dahil mo ingon, kamubalin kong lang simbahan, kanang imong kinabuhi, tihara juga taman. Amen. Hello! Mo na mo tanan silang anong yani man kapaspas sa paggamit sa Ginoo sa mua. Because we are raised sa warrior nga ginikanan. O di mi pwedeng mutubag, di mi pwedeng musukol tama o mali. We just zip our mouth and listen and cry out to the Lord. And that's why karon na po nga kami na po gigamit sa Ginoo. But to that, it's all glory to the Lord. May buntag sa mga alagad sa Dios, sa mga patriarka, mga Moises na, naraman mi sa mga generation of Joshua. But now some of you here 30 years, 40 years in service in the Lord, and we salute you and we honor God sa paggamit sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Palakpakan